Ang panagbangi sa yawa ug sa Ginoo mga igsuon nagpadayon hangtod karon. Lingi ay mong tupad ing na nagsigi pag-away ang yawa o Ginoo diha nimo. Ingna ba? Sige gini. Sige gisilagana ba? Kanang di gid na mohonong ang yawa sa pagpaningkamot nga iya giyong mabuntog ang Ginoo. Ug unsa may timailhan nga mabuntog niya ang Ginoo kun ang mga pinili sa Ginoo magbuhat og dautan. Lingi ay mong tupad ingnawa ka kabuhat og dautan karong simanaha. Wa mo kapangasaba sa inyong mga bata o sa inyong kuyog sa balay. Wa mo kapamakak. Wa mo kapanglibak. O uban pang mga buhat nga dautan. Si Jesus, dinis atong ebanghelyo, mipili siya 12 ka mga apostoles nga mao na toy iyang gitawag yun og iyang kaabag sa pagsangyaw sa buhat sa kaluwasan. Gani ang una ginyang gisulti dire og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. So grabe jud kayo ang iyang pagpili. Pagpili niya gitagaan dayon niya gahom sa pag-abog og yawa. Pero sa 12 nga iyang gipili, doon nagiusa nga giyawaan og nagbudhi niya. Namatay gyud si Jesus tungod sa pagbudhi aning usa. O kinsa man ni siya? Si Judas Iscariote. Pero may na lang, kaysa napili ni Jesus nga 12, usa ray nagbudhi pero patay po siya. No? Ang yawa ingon ana gina siya. Unya kay kitang tanan gipili man tas Ginoo aron maiya matud pa ni San Pablo pinaagi sa bunyag diha ni Kristo. Kumusta maron ang mga binunyagan dinhi lang sa tas Compostela? Pila man kabuok ang nabalik pagkayawanon? Naawa. Ambot lang pila ka percentage. Basta sa percentage lang dinhi sa akong bunyagan di kaabot og 30% ang kinasal. Average ba? Na ay bunyagan na po kabuok bata, may lag na ay 2-3 nga kinasal. Ana. Sagaran wa gyud na ay 24, 25 kabuok bunyagan nga bata, may lag na ay 5 nga kinasal nga ginikanan. Gipili man na sila sa Ginoo aron mahimong mga agianan sa kinabuhi, mao nang nagkahigugmaay ang lalaki ug babae. Pero ang gusto sa Ginoo unta kasal usa una himog bata. Oy, tintalon masyawa aron mag premarital sex. Puyo-puyo usa. Ana. Muna karon maningkamot na sadta nga daghan unta ang moapil aning atong mass wedding karong June 19. Pero di naman gud unta kinahanglan ang mass wedding kay niya man ta dinhi common wedding kada Thursday o niya kada semana gid na niya ang bayad love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million. Mura na. So sa pag-inyong pangitaon, pwede mo magbuda, pwede sa mugway buda, basta pakasalang mo. Sige man taon tag mass wedding, pero kanilaging mayawaan, magpili yung ilang panahon. Sa atong unang pagbasa, doon na say duha ka pinili sa Ginoo nga mga hari sa Israel, ang karaan ug ang bag-ong hari. Ang unang hari mao si Hari Saul ug ang ikaduhang hari nga bag-ong gipili sa Ginoo mao si Hari David. Kinsa man nila ang giyawaan? Nanminaw mamos pagbasa si Saul. Og unsa may gisulti ni David,
Dili ko magbuhat og dautan, dili nako patyon kay si Saul nagsige na magpangita ni David kay iyang patyon. Nagtago-tago si David, hangtod si David natago na didto ang iyang mga kauban sulod sa langob. Sus didto mo sa nisod si Saul kay sugo sa lawas. Sus patyo na unta tong David kay gitugyan nas Ginoo ngadto niya pero nakahunahon as David, uy pinili man di ay nis Ginoo, dili ko makaako pagpatay ani kay pinili nis Ginoo nya ako ning hari. Niilagid si David ba nga iyang hari si Saul nya pinili si Ginoo. Munang niingon siya paggawas na ni Saul kay iya raman tong gitabasan ang kaning sid-sid sa iyang biste. Iyang gitawag, mahal nga hari, akong amo, akong hari. Yan yukbo pa gyud si David. Nin siya gitugyan na biakas Ginoo nako kay ipapatay na unta ka. Pero wa jud ko mo patay nimo kay aron pagmatuod nga wa jud ko'y kalagot nimo, wa jud ko'y intensyon nga dautan. Nya niingon dayon si David kay ang taong matarong dili gyud maghimo og dautan. So sa ato pa ni claim si David nga siya matarong, wa siya nagbuhat og dautan. Nihilak in taon si Saul. Ni siya pagka maayo nimo anak ko nga David, anak ko pagka maayo nimo kay ang akong daotang tumongan ha nimo imo manggibaslan og kaayo. Hilak in taon ang iyang amahan sa gingharian. Kamong mga asawa og pananglitan ang inyong bana mga bit unsa man inyong kasaban, inyong yawyawan. Kinsay moingon pader bisan pag magbuhat og dautan akong bana, pirmi gyud kong magbuhat og maayo niya. Ako ra gyud siyang alagaran og panggaon. Taas ang kamot. Pulos gyud mo giyawaan di ay. Hala, niyam say mga bana din pipila. Joter may banang nanimba karon. Kinsa masad ninyo ang moingon pader muliwat gyud kong santo ninyo nga bisan pag ilansang ko sa krus akong asawa, magbuhat yung kong maayo niya. Nothing gonna change my love for her. Sige ko na, may tasang kamot ko, no? Naagay duha ka buok ni isa, oh. Di ba ka ni mga bakakon? Pero mga buutan manog naong ni sila. Hayahayas asawa niyo. Kinsa ninyo din mga ginikanan na moingon, pader, bisan pag magbuhat ang akong mga anak og dautan na magpabadlong, mga tapula na kaayo, di gyud nako kasab-an sugod karon. Ako na gyung isipon nga sila mga pinili ni Santo Niño. Taas ang kamot. Amayo kay nanay mga 5 kabuok ni isa. Congratulations. Pero kamong uban unsa man gyud mo? Magyawa-yawa gyud mo. Mao nay timailhan sa taong dautan, magbuhat sad og dautan. Ang taong matarong magbuhat sag matarong. Si Kristo sad nag-ingon ang kahoy nga masakiton dili gyud mohatag og maayong bunga. Ang kahoy sad nga maayong bunga o maayo maghatag sag maayong bunga. Ug aritas politika kinsa may pinili man gyud nato silang mga gikas presidente, labi na mga presidente nya sila man gyud mag-manage sa atong nasod during sa ilang term. Pinili nato si Bongbong Marcos, pinili nato si President Duterte, former o uban pang mga presidente. Kinsa ka nila ang wa gyud magbuhat og dautan batok sa atong nasod. O ingnon talang bunga, kinsa nila ang naningkamot, pulos magita na ay mga apan. Kinsa nila nga ang focus mao ang pagbuhat og maayo para sa nasod nga nagpili nila. Marcos, Duterte, kitong sunod Pinoy, sunod Gloria, hangtod ngadto ni Marcos Senior. Mao ra man klaro na kung naabutan. Ako'y ako nga pinili.
nga moingon ko arang-arang ni kay nagbuhat ginig maayo sa atong nasod. Naningkamot ba? Nagya po'y kadautan pero naningkamot. Parihar sagod aning mga 12 ka apostoles, doon naman sa sila'y ginagmayng mga failures sama ni Pedro. Nanguan man ni siya, namakak man ni siya katulo. Iyang gipamakak si Jesus, kanisad si kani Santiago, kani atong patron og si Juan iyang igsuon. Gitawag ko ng mga anak sa dalugdog kay mga isog man ni, giingnan man nilang Ginoo, Lord, kanang wa mo dawat nimo nga lungsod, ato man nang pauwanag kayo. Sus, mga buangon sa kini niya, mga ambisyoso ni, kani Santiago og si Juan. Oy, nang ambisyon ni, gigamit pag ilang inahan, ni hangyo nga inig lingkod kunong Hesus dito sa langit, usa nila anas tuo, usa ariswa, pagka mga ambisyoso ani mga kanahan. Pero tungod kay maayo mangyud ang ilang rumbo, ang ilang focus ba maayo man, nakabalik gid sila sa pagka mapaubsanon o sa pagka malaumon sa grasyas Ginoo. Nawa ng ilang pagka itawag na to yawanon. Muna, moingon sad ko nga ang atong gipili para sa atong nasod ug ang ato untang pilion kana bang consistent nga tao nga kun makasa muangkon unya mobalik sa pagbuhat og maayo. Ato nang basa-basahon, dili ka nang maningkamot yun pagtabon sa ilang sala to the max, hangtod na lang hinoong daghang mga tao ang maamong, ang ipapriso, kadto mga tao nga dili yun tinuod nga sadaan, aron lang yun sila matabunan. Mao man aron ang akusasyon. Ang ato rong gipangpriso, ang sikat-sikat ron nga gipriso, kinsa man? Bong Rebilla, ikaduha na taon niyang suod sa prisuhan niya. Ang rason nga nung gipriso siya tungod kay siya kunoy dako nga otok sa Ghost Project. Tinuod ka na katong flood control nga Ghost Project, siya ay author. Ngawaman gani ni siya mahisguti atong unang mga witnesses nga gipatawag dito sa Blue Ribbon Committee nga si Marcolita pa maoy chairman. Wa man na siya hisguti. Ang unang nanggawa sa bakba dito nang hisgot si Saldico man og si Romualdez. Karon nga Senate Blue Ribbon Committee, di na kayo ma-mention si Romualdez, si Saldico na lang. Nyari dayon nilang Bong Rebilla, ngadto nila ni sa nang uban diha mga sa panang uban diyang ilang ipang-mention basta di na gyud si Romualdez. Pero dito sa kangkuan, kang Marcolita, gahimo gani sila o kanang minority report na ay murabag ka na bang mga aro-aro, bakit sa tumong yun sa istorya, Saldico yun o Romualdez niya, doon na din sila aro pa doong babaw niya na ato katong black o niya na question mark. Mao dyan kuno ito'y pinaka-utok. Ambot, kinsa to siya. Basta mo na siya. Sa ato ron dinhing parokya, unsa may gibuhat nato, maayo o dautan? Kanang mugsigi kag palit og slot, unsa man kagiyawaan o gisanto ninyohan? Kanang magsige lang kag simba, di jud ka mo palit og slot, unsa man ka, maayo ka ana o giyawaan? Giyawaan ang unsa pa na day mo istawag ana. Muna, nihangyo ko nga niining atong nobina ni Santo Niño dinis ato karong parokya, ato maning paningkamot nga sinati unta nato dinhi nga taga Compostela Parish, ang kanindot ug ang grasya ni Santo Niño didto sa Basilika nga gisaulog niadto miaging semana. Atong masinati ba? Kay wa biya ta kaadto gyud kitang tanan, pliti palang daan, maglisod man ta. No? Yes, kadaghan pag yung tao. Atong sination kay maura maning Santo Niño ha, maura maning grasya ha, maura maning ang opportunity of graces nga ato rong gihimo. Daghan sa kay mga parokya naghimo ani mga kapilya. Kay nga naman niilata nga ang gahom sa Ginoo kanunay ra gid na siya bisan asa. Muna akong hangyo naton taga Compostela dinhi,
ug wa lang gid mo yawae. Manimba ta inig nobina para karon minor nobina, karong hapon alas 6 nobina sa ta. Manambong tang tanan. Labi na gyud sa mga mandated organizations nga gipili gyud mo para mo alagad sa atong simbahan. Gi-install mo kasagaran ninyo, gi-install mo tambong ta. Nganong di man mo manambong alas 6 mo na sa hapon? Basin og giyawaan. Kana bang siguroon ang akong gusto, dili ang katilingban. Pareha ba ni Saul ba? Di ko gusto nga mailisan sa akong pwesto pagkahari. Karon, gipakita ni David ang iyang kaayo, nakaingon gyud si Saul. Ikaw gidi ay ang bag-ong pinili nga hari sa Israel ug mo lambo ang gingharian sa Israel. Pinaagi kanimo ni angko na si Saul. Gidaog na sa kaayo ang kadautan. Gibuntog na sa gugmang Dios nun ang yawanong garbo. Muna kamong mga wa pa mahigugmang mutambong sa tong nobina para gabi Jupiter kay nanambong karon untang adlaw unya na sang gabi atong ipakita nga naara gid ay ang atong gugma. Pwede ragyong ma-renew. Lingay mong tupad. Ingna inighuman ros misa, mangimbitar na kog musimba para sa nobina. Ingna ba? Naon sa man yung huwaton nga mga matay mo o na pa mo mangumpanya, karon nga lagsik pa, panglakaw, pangimbitar. Di na maron lakaw nun, text raman. Text, ana. Hala, anas ato mga group chat, inamanimba ta. Kay magnubina dire ilang Compostela Parish. Nya, ighuman, malitag slat. Karon sang gabi, naasa tay orientation para sa atong kaning shrine ministry. Alas 7, ighuman, ighuman na itong misa karong gabi. Ako lang din ihatag ninyo ang gamayng update sa atong kay mao man ni ang paspas nga slot nato ang atong PSSPP. Ang atong halin niabot nag 5,159 ka slots na ni gamay na ang nahibilin 4,841 na lang. Yes, pakpak. Ana bantay mo dili mo mudugang ani ha. Ito gining dugangan 4,000 na lang. Home noon tani ikarong Domingo aron ang sobra pakapi na lang. Antod ta magpista. Nya ang Camino walk karong ugma na di ay. Ambot mga manglakaw ba mo? Waiting sakit tuhod pa der, sakit tuhod. Makaayo biya nagsakit tuhod. Kaayo na siya basta na lang gid mo time sulay lakaw. So, naay orientation sa karong gabi sa moapil ugma. Aron nga ma-oriented mo unsa mong orasa mo lakaw. Nya pwede pa gyud mo maka-register karong adlaw, pero ugma ayaw na mo dali-dali og kuyog nga wa mo rehistro. Naay 1,500 nga ihatag para sa mga kagastuhan. Usab na siya kapag ampo. Kanang 1,500 dili na bayad, halad na. Pasalamat nga makalakaw pa ka, makaampo pagyod sa espesyal nga klases pagampo nga mao ang Camino de Santiago. Usa na siya, no? Imbitado ani ang tanan, dili lang parokyano nato. Nya ato na ning buhaton kada buwan, at least once ang junior natong Camino.